Good morning mga ka-okay. So aneta karon sa atong park and then atong event karon is Lawig Summer Fun Fest and then ang sugod karon is ang Dragon Boat. So March 12, 2023. Then ang venue sa event is ang kuan Tabuk Marine Park na diha sa luyo sa atong munisipyo. So kinsa mga apila ni? Ang mga apila ni inter-high school ug ang inter-agency. So PNP, BJMP, LGU, and then BFP, and then uban pang mga agency nga ning apila ning event. And then ang mga high school is ang Lumonon, Taberna, Katuhawon, then Palompon National High School o uban pa. So salamat guys sa ni-apil. Ito tatangan ako. So kini atong gihimo karon nga Summer Fest nga mga activities usa kini sa gitawag natong sports tourism. Dili lang kay ang katuyuan nato dili lang kay pag-enhance atong camaraderie sa atong sportsmanship but also to promote our town and to promote ang atong destinations and also to promote food, no? Food tourism. Musunod man din siya kung dunay sports tourism, dunay food tourism kay mamalit man gyud ta, mangaon man gyud ta. So, in behalf of our municipal mayor and Sangguniang Bayan members and also our Mito, Sir Raul, and also the teams who have been supporting us, I welcome you all. Modesty aside, daghang salamat nga inyo kung gisugo nining dako kayong tahas. Welcome to this one-day inter-agency Dragon Boat race. Mabuhay!